Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Inting. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay kalaan ang atong magtatampo si Inting. Hindi ako problema bahay ni sa kong asawa. Ang botsong mo, grabakan ng iya na ako taon. Kaya muro, pero magyupo niya ang i-lockdown. Pero araw nyo masabta, no? Kung unsa ni problema na ako. Inaniyon ako magsugod, sabtang nagkanta-kanta mi sa kong amigo, si Pedro. Ah, wala mo makuyog si Nani. Nanay, Ano man? akay ang usad. Kapuyan sa glakaw? Kapuya kay mugbong kay tiling manok. Mugbong kay tiling manok pero kabihag ya. Tabunan ko sa kontra ko. Yaman ni kabihag eh. Mata natin mo, no? Okay, Larga, Nanay, matata. Nanay. Para di mo, Nek. Matod pa ni Mitra, masindot yun ang salsa. Kay kining sayawa, susama sa kuratsa. Murag dawa, ba't tanong? Okay, larga. Balik ko na sa sulugdanan. Tang dang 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 dang. Matod pa ni Pitra, masindot yun ang salsa. Kay kining sayawa, susama sa kuratsa. Kay sabatan unpa, kuno siyang dalaga. Siya kuno ang reyna, sa sayaw nga kuratsa. Ang mga lalaki dito sa baryo nila, ilog-ilogan pa siya. Sa kalami ni Pitra, nga musayaw kuratsa. Dagang gwapo na biktima. Doon ay kumpari ko, mao'y gusto ang tango. Kay ang babay iyang ilamba o gidaro. Ang inyong mga lawas, ipiton og maayo. Unya it chicks to chicks, ang mga aping ninyo. Ang kahumot ni Inday, iyang simot-simoton. Ikasliog, hangtod sa ulo. Kining akong kumpari, kung musayaw og tango. Mga Inday, bantay kamo. Usa na akong kumpare, gusto og bogi-bogi. Kay dinhi ko mailhi ang imo nga kumari. Kay di man ko palupi, bisan asa nga baile. Sa usa ko lang kakidhat, mukuyog ang babae. Kung may tulang buyog, kami sa sayang bogi. Si Inday malipong lagi. Maukining sayawa nga ang imong kumari. Kanako siya nagpapildi. Maukining sayawa nga ang imong kumari. Kanako siya nagpapildi. Ole. Lawat kayo. Thank you kayo. Nyeri ka sa mong 16 anyos, ha? Ha? Oo. Ha? Asa ba itong kakito? Biliban ako ni mo pre oy. Ay, sus. Nga ato mga kanta pre, ato pre gimay mo anong CD og di ba kuan? Naman. Kaplaka. Wala pre. Sa tanang singil kita mo pinakadagan og kanta. Ha? Pinakadagan ko may album ni kanta taron. Nga pila yung taon, ha? Huwag ato gini umuan. Umuan tani? Murag usa ka library. Usa ka libraryan pre. Library. Lisuran ni library oy, libraryan pre. Usa ka libraryan. Oh, libraryan. Oo. Ah, grabe no sa day mo, pre. Amo rin naglibrary, so library. Bilib ko pre. Nga itong makanta ato pre gipahimuan pre og CD ba ana. Ah. Buti na. Sa tanang singil kita mo pinakadaghan og kanta. Pinakadaghan gyud og di ba na natin album ron, album. Oh, na yun. Album gini. Usa ka album. Hey! Sugata sa pagkaroon kay bukat ka na akong da. Uy, lapi. Si Marino pre naabot na di ay. Na nabot kita. May dahang mga kinumpar pre ato pre. Oo. Ah, nanade siya. Hey, nagaduko ka na ako. Sugata ko diri ba? Ah, kusgon ko mayo sa. Kusgan. Ano ba hada? Dakon yun yung nagmayo yung tingog. Kada parang makabati ang silingan ba nga ngumprat ya. Kabugiral yun na akong asawa pre. Kanahan yung bayhada. Ay, hapon ng style pre. Ade style ko taon. Ay ayaw style la pinahambugira. Pero bida. Awa, kusgon sa yun na yung mayor. Sigit bro na. Hey! Awa. Oh, yan mo di ka masugat ako nga nila kaki ko kinumpra sa ba. Awa, dakhan ko rin siya. Ay, ipanlabay ko rin. Pre, ipanlabay gali. Ay, teka. Paminaw sa nako. Ipanlabay gali sa kuha sawa. Pamunitan na sa inyo. Dak og sako yata ko nanay. Di pa gani ka mo gawas today bang lakat tama. Pre kay na high blood na ikaw na pre. Ah, di na sa kusa, pre. Balik ako gikumpra 10,000 Ah, eh. tinisbil ko pre. Awa. Kabugira. Sa mga Bugira gila ko sawa. Adala! Samba, di pa hanoy. Kajot pre akong katon. Ba pre. Kadu ka di mo magawas mo sagito man tag maayo nimo. Mapagaw man ta nimo. Binar ko na ba nga nung syagit man sir ka? Pwede rin mo biyaan na mo din na. Yung sulgas to ah. Ah, kawaton pa lang noon. Pakisuto mo kawat. Kakisip kawat. Ari kawat na din sa ito nga ator man eh. Ikaw imo yung syagit ang imo pagpagumpra. Aron ba makanang paibo kas itong naslingan ba? Oh, nga naman, magbuot sila.
ila day na nga ato man na. O lagi, pero di mistil nga. Sige, tsagit nga niya. Para may bawo ng mga tao diyan kumpra ka. Unsab tao ka Kaya biya. sige yaw day, kapoy ba yan ni mo? Kisa mo itong bisita ni mo? Pedro! Oh, kanta-kanta rin rin. May bawo ka nga permina si Pedro rin eh. Bagbanding-banding do. Wala sa damahouse ila. Noon sa? Unsa naman sad? Naman damahouse ya, was ila. Oo, mamanoy. Aw lagi, abi na kog dili na sa damahouse ato. Kami bitang dungan na gari ah. Kay diri gid na mahaw di ay. Kami rin duhan mahaw lagi. Aw wala gid daan pala gigit ko. Wa lagi gid pa mahouse ila. Mo nang mo anhi gid na siya dinis ato. Ay, porbida ikaw, baby. Kanang batasan ni Bonang Badong. Batian ang batasan. Ibutang na to kung ikaw ay pamahaw niya. Di ka pakanon, blipay ka. Saingan? Oh, pananglit kung ikaw ay pamahaw. Unya di ka pakanon. Ako rin mo kaon, ha? Unya di ka pakanon. Magtanaor ka, blipay ka. Oh, ay swerte og di ka kaon. Mao na bati ng batasan na, bida. Ayaw nang duwa, ha? Kaya liya kita magkasiyahan ang kalakihan mo. Unsab tao Ay ka. nasigaw-yaw dati kay kapuyan ni mo. Ani mga kumay kinong proseso be kay di ko na kaya. Bugat is tanan kay da. Daghan sa kining bida kibaw ka nga tapulan kay kamualsa. Daghan kining kumpra nimo. Magisod ka. Sabo, baya nimo. Og di ka ganahan ipaglabay na. Bisit baya nimo ipaglabay na. Nga ako na, di ba? Bibi ka, bibi! Ulidahan na, tabi, tabi! Dong inting. Dong. Dong. Ay asa magudning tawhana. Dong. Di ako si Aroy, dari ako na rin sa ganahan ka muson. Ay kasuko. Kaya na og nilakaw ka. Oh. Yan cellphone. Kanina raman naka-charge? Puno na tingali niyo. Ay ganina raman eh. Uy. Yawards. Kinsa ko ni bayan na. Agay. Murag may milagrong gibuhat na sinting da. Babae nga nagtupis lang. Oh. Dili. Dili. Animal ka inting. Mapatay ti ka. Inting! Recorded by X Thunder Gaming. Day, gano'n ka day! Usalita mo, libre! Usalita mo, usalita mo, usalita mo! Mangutana pa ka. Pak! Kita na rin. Sakit? Asa may sakit imong gibuhat rin ako, ha? Kaya kaya sa mga! Giunsa? Kani unsa man ni? Unsa man ni pinuanga? Kinsa ni mayhala tanawa? Oh, Kinsa ni babae nga nagtupis lang ha? Kinsa ni? kukukuan mo na day! Kana kung kinsa na mayhala? Ug unsa nis imong kinabuhi? Sulti! Huwag yung gunsa kung kinabuhi. Wala na ko yung gunsa, oy! Kuan lagi na, kanang naon sa taon kayo, kahibilad ba di mo? Kinsa lagi ni? Kinsa ni? Ay, pasabto niya. Kinsa ni mo? Ah, paminaw ha. Nangita mo kung unsa irregalo na ko nimo sa Valentine's Day ba? Diyan na mo, kanang gisulob ka panty og bra, nindot kayo. Ganahan ko ng Corolla. Ha? Mao nga, nag-order ko para nimo, paliton ko na. Sa ato pa di ay palitan ko nimo panty og bra aning kulor kalara? O, Corolla. Corolla. Di ka kay Bao? Di ko kaibaw. Sakita sa kukunay. Corolla. Oh, Corolla. Yes, ako na irregalo ni Valentine's Day. Happy na ba ya? Siyam lang kabuhan, Valentine's Day na po. Siyang pakabuan inting. Nya, mo na'y hapit ni mo? Happy na rin, wala mo kabutsok to eh. Ba? Okay. Unya kani. Kani ako sa scroll og gamay ha. Bebe. Kani. Unsa man? Unsa man ni? Unsa man ni? Di ba maugi hapon ning bayana? Ha? Maugi hapon ning bayana inting kato nagpanti og bra. Karon wa na malagi ni panti og wala say bra. Unsa man ni? Ngano wala man ni panti og bra? Basi nahalin na. Halin ka tidon. Pak! Ay! Pak! Pak! Ay! Anak mangyod na mga laki yan. Kana sila, magpakalalaki mangyod na. O lagi, pero og minyo na ka, mulikay na ka na bisuha, kag masakpan ta ka piti, gyud ka. Ay, ayos palagi yan. Uy, kay kasagalan naman sa mga banan, no? Nga mubiya og asawa. Tungod na po na sa asawa nga dili ka maumuda. Kay halos kada adlaw awayon nila ilang bana. Pariya sa among silingan ay. Kinsa man? To review, sobra ka silosa. Natural magselos, oy, kay mahal ko nimo ang tao, di ba? Magselos gyud ka. Normal lagi, pero og sobra sa dili na sad maayo, musampot yun na sa dili maayo nga relasyon. Yats. Amo lagi silingan si Toribia, gibiyaan sa iyang pana. Kay nga naman, kay wa naman kasabot ang iyang pana. Mula ka iyang bana nga dili mananghid, ha? Musuko dayon ang asawa. Unya og mananghid, dili sad pugtan. Nya kasaban pa, awayon pa. Oh, di na masabot. Wa man kasabot ang bana, gilayasan siya.
Karon, imbis igor siyang modawat sa halin sa tuba, karon siya na'y mananggot. Ano man? Wala may mananggot. Gibiyaan naman sa siyang bana. O nga, dili gid maayo nga maghinobra sa iyang silos ang asawa. Kay siguro gid na nga mulupad imong banak dili oras, day. Ay, ambot na kumpana ba yun? Usahay, maglagot ko. Ano ko taon? Unsa may saan niya nga maglagot man ka? Ambot, basta makakita ko siyang naong lamig kay kumuton. Pagtsor, Basig, mabdus ka. Nabdus? Basig mabdus ka. Nakarabay usahin kung ana ang kuan sitwasyon sa magtiayon. Niya di ay ito, nagsabak dito siyang asawa. Basig mauna di. Mabdus siguro kayas. Tempa, unsam na ko pagka mabdus, nga tagsara may magdug sa kumpana. Nga naman taon. Sige, mamig-away. Nga mauna na ron. Laruan na ninyo Pa-check up. Basin o positive ka. Wala makakaikuan ka ng... Wala nakita mga katingad-an diha. Katingad-an? Wa ba kay namatiknodan ba si mong lawas ka mga kausaban sama pananglit nga wa na kaduga. Ug sa mga katigwangan pa sa mong bukid, wa na'y barkong ni Dunggo. Usa man nas ti mailahan nga nagsabak ka day. Na, bago pa ko nag-ilis og napkin. Uy, pa-check up na lang para siguro. Uy, kung unsa gani. Obserbahisad. Unya, kontrolaha ang imong kaaglingon nga dili ka magsilos. Ha? What is your problem dahil si mga asawa, pre? The problem is ambot ang bihana. Di ko kasabot. Kalit kagkamaayo, saypod, tigripod, maritis, sural. Pre, kanay nga Super. na, pre. Kuwang na nas lambing. Lambing? Lambing? Lambing ko ka nang imong lablabon ba? Lablabon? Beda lambing, Berbeda. Waksyon ka dool, mangagane ka, say labayon mga kaliro, hapakon ka, sabi lambing mo na. Ayun, sam ka, pre. Ay, kinanglan imo sa nang timingon, dad. Tanaw, gini mo gawa sa mo. Ayan lang sa surang-surang nga. Distansya lang sa. Aron di mahugnawan ba? Ha? Hugnawan. Mugduan. Hungawan, God. Di ako hingawan. Para di ka mahungawan ba? Sige. Pero og tanaw ni mo nga, murag, maayo na yung mood. Medyo malipayo na. O ka, nagitika diyon. Lambingag maayo. Mo ba? Ambot ka, pre. Sao di ko kasabot, pre. Kapait ali, bihana. Ambot lang. Kung tahala sana, pre. Total, na may ginaingon nga, ang tanan, may katapusan. Huh? May kausaban. Ako ba, siyempre mausap yung masawa. Pre! Bisan giyon sa ko pasabot ko kung paribahin sa kong asawa. Pero maglisod giyon sabot. Bida. Kunyo sa kadlaw niya, sabta na tuog ko. Hoy, Hinting. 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 Matasa ba? Day, sa man, sa? Bangon siya. Tumara sa din tambal. Sige na. Ay si pangutano. Uy, bangon sa diha. Tumara yung tambal. Day tubig. Sige na. Sa man, Hugda. Nino na tubig. Dala pang tambal. Unahan yung tambal. Dala. Paparaw. Gini mo. Wa man utas kung ba binalunan na. Okay na. Ang saan tambalan eh. Kapahong ni mo. Ano pa utahan na diya? Sige na. Dara. Mana di ay? Mana? Puri. Puni daghanan tubig kog inom. Ang tambal puri. Ha? Sakto na to ay ang tubig mo ay daghanan inom. Sige. Daghanon ako ha. Daghanon di ay. Ano? Kana, good. Sige, balik na higda. Yawat. Balik na higda. Pahuway na diha. Anindot di. Nanggagig ko asawa. Salamat day. Sige, way sa pa yan. Pahuway na diha ha. Yun na day. Ha, nga naman. Anong gipainom ko mo tambal mo sakit. Ay, ako na lang gipatiwas nimo kay ugma expire naman to, sayang kayo. Recorded by X Thunder Gaming. Paita sa walay, hindi ko kasabutan niya. Limbang nga gipatiwas kaya kapit na expire. Ako lang siya gipandayunan. O niya? Ano man kating, mura mo kag napusan. Bata ni de.
Or hindi na ako kasabot ako. Lain mo pamati kung lawas. Niya ako nabatayan. Samtang lain ako pambinaw. Lain mo sa kong naong. Ay, mahibong pa man ka anak. Uy, kani ato pa man ginang lain. Ah. Usahay ganig magtanaw ko na imong naong, mura ko kabuhion. Ito, grabe naman sa lagi mo. Ting, ay ka lain, ting. Kay murag, mao man gina tinuod. Tinuod gid na. Unsaon nga ang tinuod, sakit man. Sakit ang kamatuoran, di ba? Oo, sige no. Kabawas ako ni mo. Naya, pag anong mabawas ka na ako, uy. Ikaw ra pa yung gasultian na ha. Igo ra kong mag-second demotion ni mo. Ikaw may unang misulti nga lain imong paminaw. Unya, lain pud imong naong. Ni segunda ra ko. May man ko mo segunda kay with evidence man. Asay mo i-defense. Tara, oh. Unsa ba ni? Ebidensya. Unsa mo ebidensya? Sa amin. Sige lang, okay lang. Nadamday kay ebidensya, okay lang. Suko ka? Wow! Luod ka. Wow! Ay, luod diha. Kay luod ti kantan-aw. Yung daon yun mo. Inustisya na ni mo. Ano ba? Mulakaw ko eh! Oy! Asa ka? Asa ka, oy! Kus gawas! Ha? Nadoon ko po eh! Magpuyo, oy! Disqualified na kang daan! Wala! Bala disqualified! Nadoon ko! Oy, nalang patuga-tuga, ting, oy! Pahuway na lang, ting! Kaiso ko di mo tingano ka. Sila itabo ni mo, oy. Lapot ko. Bugal-bugalan ko sa mga tao ito sa kawas. Tintos baskitan, gisagitan ko! Diyan may kisagit nila di, ay. Gisagitan ko! Gwapo ko ako! Isa, gwapo! Dito sa bilyaran, gisagitan sa gusto mga batanon. Ingo siya, gwapo! Pag-agi na ko sa parlon, ingo sa mga bayot. Gwapo! Animal mga tawa na! Ay, kasi ko, kalma. Ang importante, dili na tinuod. Patir ka ba yan? Ano patir ko, eh? Wala kaya yun ba? Wala kaya yun! Ting! Agay! Mga niya ko problema ron. Kini ako asawa, mura way pakialam sa buhay. Labi na ako nga iyang bana, mura way pakialam. Kaya kung mabagkataon din akong bayhana, no? Kaya mura gwa mo yun siya, pagdapi rin ako. Wa pa ka rin siya ilain, no? Siya yung tanawa na, bam. Kung may inano babae, wa ka rin ilain? May gugma pa kaya niya ako akong asawa? Usaban, di ka ako ilisa na ni? Si Bakmo taon, guwapa naman ni? Usaban kung kamoy pasultihon, inting. Ate Pres! Okay, ang seno na ito karong adlaw, ha? Si Dudong Inting, Ate Pres. Inting. Oo, kini si Dudong Inting, Ate Pres. Kanang nakasawa nga, muragwa lang bitaw siya, Ate Pres. Baliwa lang taon siya nga isip ba na ba? Nanghambog mo na siya, Inting. Kuan ka nang nisuroy ko dito sa baskitan. Gitawag lang, gwapo. Nisuroy ko dito sa bilyaran. Gwapo. Gwapo. Pag-agi niya dito sa kuan, dito sa pag-agi niya dito sa parlon, ang mga babae ko ng mga bayo dito, siya gwapo. Nga, dito ba asawa? Okay ra na. Ay lang paglagot. Ang importante nga di na tinuod. Di ka tinuod nga gwapo. Kanya mao niya ang problema, Ate Pres nga. Nagamaliwaan naman ang taon siya nga asawa. Murag nangutana siya ug doon na baka taon ni siya. Napa ba kunoy paggigugma ang iyang asawa ni Ate Pres? Unsa man niya? Di ka siya ilisan, bam? Iyang pangutana, bam? Di ka ko ilisan ni sa kong asawa? Ate Pres? Be? Si Inting ba? Di ba kuno inisan bam? Mabasa man na imo di bam. Basay. Mara na ako sa dongting. Tadawa lang na ba? Sige, binuangan na kasi mga asawa. Kaya doon na ba asawa ng kubidyante ba? Sugsugan ba? Inana. Sos. Ay lang tuo. Basta hindi ka nang magduog mo. Maglabing-labing mo. Pailabot lang siya na mo. Okay ra. Di na tinuod. Inalang lagi ka reaksyon no kay Oo. murag kung pagtagad na. Gawas o di na siya mapailabot mo. Dong, inting. Mao na. Murag pagduda kita. Kay, ningo man siya nga. Wa pa kinilain akong asawa, no? Ato kuminahon ang tingog sa mga asawa, Ate Pres, sa mga Ay, mga ka-Ate Pres. Kinsa ang mga asawa? Okay, ano kitang mga asawa. Sa mga Kinsa mga asawa? Ay, kumidya raman tingali na, uy. Bitaw, oy. Kumidya raman tingali na. Bitaw Na, kay... iyan ang tingali ng kuan ba? Disakyan ba? Kaya nga yung mga... Agi ko dito, inom sila, gwapo ko. Oh, kumidya po tingali sa ganyan. Murag kini akong basahon, murag nasumpay na sa gingong gulyat. Katong gingon niya nga, katong gingon nimo, gingon gulyat. Checking mo ni Gulyat. Ito. Kini akong sabro nasumpay sa gingon katong gingon nimo nga basta magpahilabot sa tong gingon. Basta mo pailabot gali, way problema pero di na gali pailabot ba? Mauna Correct, oo. Lang da. Oo ba? Sa ako pa ambitan. Ari uling sa daan swatan, no? Hinses.
6 chapter 3 verse 12. Ningon ang Ginoo, kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag, ang babae nga gihatag mo kanako mao naghatag kanako sa bunga sa mga kahoy og mikaon ako niini. Kani si Adan ug si Eva. Ug moingon kag naabay gugma silang duha, sa ilang panahon gulyat hubo gud sila. Nagtapis sila sa mga daos kahoy, mga dahon sa kahoy. Pero nangamatay na lang sila wag sila maghisgot nga nag-away nga nagbuwag wag gyud. Bitaw, no? Wala gyud sila gugma bisan. Pero inaana gud ba? Kana inaana bitaw ingon ni ani nga nga sitwasyon ba si Inting anak na niya may bawaan kung napabaygog nga yung asawa sa panahon magduog sila kanay ning duso di ba busuka ning duso ba dudon ba Yarang paambit ay. Hindi lang paambit ay. Paambit, pe. Kani, ug maingon kag naa pa bay gugma. Ay ito yung pangutana. Ating, ningon ka nga kini nga akong sawa muro wala gyud pagkialam nako nahigugma pa ba kani ang ako ning akong sawa nako. Daray. Kani mao ni way gugma. Kining parehas namo ba nga laki ug bayot daray. Usa ka kadlawon gulyat oy. Isa ka ko kadlawon. Ana na yung gulyat. Yan na ato ning dalion. Ato ning dalion. Ay kung ano ni ani mo di ka magdali man dai ka. Sama change oil ko. Change oil ko. Ha? Change oil ka. Okay, kinahanglan change oil akong motor. Ay, motor di ay. Pero motor na ba? Mo na way gugma. Di ba? Unang linya. Pero katungos ha? Unang linya. Yeah. Ato ning dalion. Ana. Kaduang linya. Ano niya pa baka magdali man dai ka. At para bas kadlaw na hukaw ko. Ang change oil ko. Nanglan ko change oil. Change oil ka. Okay, dugan ko change oil ang motor ko. Patimbang mo! Salamat naman na rin ka naman. Kung ako ang paso, tihon.